Diyan nata sa payag nga ang baboy nag-ulingik ato ng bahugan karon kay murag wala pa na bahugan. Wala diri si Sherwin ambot og asa nagpaingon. May lang og gitigway ang baka. Pitoy. Ang pitoy. Ang putoy namo di. Thank you so much mi sa blessing. La. Tiara ang atong package, ang atong parcel. Salamat so much. Okay, ang Daniela. Ang Daniela. Magkagikan. Na. Kagikan, ha? Kagikan, ha? Au. Au. Siput. Sipiulo. Okay. Au. Au. Nagsabaay na ang baktin ato na bahugan karon nya mula ka na sa tagbalik dahin kay mag-vigil daw ni karon kay murag karon ang last vigil dito sa Yahani Papa Fredo nga kago. So ato sa ni i-plaster ang atong dala. Tuy saba na kay baktin nangayo na jud og bahog. Hala, thank you so much. Ato dahin ni i-unboxing ang atong parcel. Hala, nagagas ang tubig. Minging. Hala, ang iring labang nga isa kay murag buntis to Agoy, sudan de. Tini-check ang ref. Ay, napa siya sudan. Napay hotdog, napay isda sa ero, napay karni manok daw. Kuan. Bangus isa. Let's check da bugas. Naapay bugas. Nagsabaan na jud ang kuan baktil. De atong i-check dere de. Wow. So very clean, linis the operation. Asa day ka siya. Nagtingog magud ang video kid diha sa ila ni Inko Miloy. I'm sure nga naa siya diha. Murag dio pa ni Jimbo. Way siguro naa diha nag kuan. Tagay-tagay na sad siguro. Hala, thank you guys. Nya, karon atong i-open ang kuan guys. Parcel din pagkahuman mamahog ko sa baboy. Then pagkahuman ato na dayon ta. Di na ko mukaon Pinagkaon man mini maring inday kaganiha, busog kaay ko kaganiha. Di ara di ay ako napalit kaganiha dito sa kuan. Dito sa okay-okayan sa sapatos kay nag-adto man mi dito ni maring inday. Nya nagpalit sa sapatos. Nya karon ato ning unboxing mga sis. Dira akong gipalit ganahan kay kudani. Sigo kay sa akong tiil guys. Dayon kani pud sad isa. Diba? So nato mga inaani. Nya ang katong isa nga akong gipalit kay ara dani. Para dato gibutan. So dana basa na siya. Kaya di pa man na siya hugaw. Ato nang i-open ang parcel. Hala. Thank you so much. Me, thank you ha sa imong blessing nga gi-share sa ako from Cebu kini siya guys. So karon ato na ni siyang i-unbox. I will unbox. Excited ko. Excited ko. Bitaw kinsabay dili ma-excited no nga pagpadalhan kag ingon ani, di ba? Nya mga supporter pag jud nimo. Thank you kaayo. Look, sa kani siya guys. LBC from Rama. Wilbert Rama. From Villa Vanessa Subdivision, Barangay Kasili, Mandawi City. Thank you so much. Ato na ni siyang abli. Siya. Actually guys, mao ni siya dito sa kuan, katong sinulog. Nag-chat siya sa ako niya kay na short man ko sa time datong pag ato na ako dito sa Bugo o sa Danbantayan Batula Alshil sa San Remigio. O na short man kog time niya pag uli na ako kay nagdali-dali naman ko. So
So wala na nina ako naadtuan. So iyahang gipadala jud sa ako grabe. Yara. Hala. Yara guys. Mami, thank you so much. Thank you sa blessing. Oh my gosh. Tanawa. Hala, thank you so much, me. Thank you. Diba? Hala, grabe. We imagine. Tanawa, guys. Oh, la, dagan kaayo. Hala. La. Uy, la, magkadagkan kayo. Oh my God. Thank you kaayo. Thank you so much. Di apa, Nya another one. Di apa. Hala. Di apa. Taladagan kay salamat, mami. Oh my gosh. Grabe, arrange guys ya pagkabutang. Mami, thank you so much ha for the blessing. It is a blessing, guys. We are Hala, thank you so much kaayo. Oh, diba? Jalan kaayo, guys. Look at this one. Thank you sa blessing. Gunting na hulog. Alam mami, thank you kaayo sa blessing. Dahil kayong salamat. Kanikang Eva. Kanikang Maring Inday. And also Lilin. And also Tata. And also Langlang. And also Maya Maya. Mercy. Diba? Di apa isa? Maya Maya. And also Eva. And also Langlang. Hala, thank you kaayo. So kani ato pud sa ni sila hatagan ingani, guys. Wala mami, dagang salamat jud. Hindi ara, tanan. Thank you so much. So karon, mao dito giingon sa kuan nga na ako noy nabuslot. Kanina buslot siya. Buslot siya unya. Ang kaning isa na buslot siya. Murag kaunan siguro ni siya og kuan na. So Yara, ato ni siyang ibalik, guys. So, i-prepare na ni nato daan. Iba. Lang. Tapos, Mercy. Ato nang ipanggawas daan. Tata. Lang. And also, Eva. Maring Inday. Lilin. So, ato silang hatagan each one, ani. Sa duha, dana. Ang isa, Lilin, Maya Mia. Diba? Ato ni siyang ipanghatag pod. So, thank you so much, me, sa blessing. Daghan kaayong salamat. Kaya nga, no, giapo jud minimo tanan. Salamat kaayo sa tanan. Ato na ning ilain ang ilaha kay para di ta malipat. So kani naman mga pangalan pod. Ato ning ibalik dani kay para di ni malipat. So kani kang Iba. Kang Mercy. Kang Langlang. And also kang Maring Inday, kang Tata, Iba, Langlang. Okay. So ang kani, ano pa Lilin di ay Lilin. So ang kani moy ato. Okay, ato. Diba? So thank you guys, tanan. Mami, thank you so much sa imong gipadala sa ako. Daghan kaayong salamat.
Lami siya ba yung lami kaayo siya. Akong gitilawan lami siya. Oh, Lami. Lami siya. Thank you, me. The next day. Good morning, guys. Naada ni si Madam Joy Joy. Magluto mi karon sa kuan. Ali Joy kaya tong lutuon ang sudan sa pamanghaw. Si iba di ay. Alang lang. Ha? Wala dakop sa imong mata. Una-una mo. Naiim ko nga dungan raw niya. Nag-unaha na mo. Hoy, wala ko nag-una. Sila nag-unaha. Muna diha. Ako nagatulog sa mga anak ko. Pamiya mo sa kuan. Dili ta ka ikas dito kay Ulay. kaay. Una lagi ikaw man. Tagal. Ikaw ba ang tabangan? Inuho man niya. Painuman niya. Sila may nag-inom nga pagpalit. Ikaw una sige pugus ang maestra. Imo gipugus ang maestra dito tanawa. Sila magudto ada una da. Sila to una nag-inom. Na nating nga tagayan na ito na ako si Cecil. Unya kay nag-inom siya nga dili ko niya. Natingaraman ko. Pagsulod na ako kay nag-inom naman siya. Butan daw ko isa di pang ipagkatulog na siguro ni. Di. Laganahan. Naawa di. Tabang siya. Ha? Tabang siya kagabi eh. Katulog ko. Anak man siya naman ko sa kwarto ato. Ay sa nga. Ubog naman ko. Uy, nag-ana siya. Napa ko ato? Aganahin siya. Na, painumas tubig. Aman ang kuhan cellphone nyo di. I-apply na nato karon guys sa monetization. Kang iba. Andi doy di. Ana may nagkuan green. Nana na bay dollar. Nasi ka to. Nandiyo ka pagigit. Ali kay dito sa tong kuan. Tara. Kami. Ala di ba? Magkuha mi og kapayas dako nga taas sirwin, flugita sirwin. Hiligin na ako kataas ni buang sige bye-bye kun dako kataas. Abi ko kataas. Abi niya gisir mi dako tong hiligin sa dako taas. Wow. Sugo, sige na sirwin magpataguan kapayas nga dako nga taas. Kada gin sirwin nga dako ka taas. Lulubot mo. O tara yung video ako tayo ka. Pamilawan din ako. Ya to dito ya. Hiligin dako taas oh. Dako taas. Kanang dako uwi nga taas. Unyang ganahan ni ka sa gamay. Nanalili dako taas ito. Naaoy. Di apat ka na ah. Taas manglugit no, di mo tako no taas. Doy, ikaw bigsuran doy. Ikaw ang siguro ikaw mag-apply diri. Ikuan ni di. Diri dool diri. 1991. 1991. Dala malagi dani milyon. Asa ka pira sulod na sa tuwa ka gabi? Sige panagan. King do butagan di king gaya ito sa sayang di ro butagan Ano man nabalik diri? di man dito ya ito o man sa kay mga pay libre ko na kapay gani ito Ginibi ito pagawsaan ako nagkape, kape, ala sa kape, gatas, asukal, kanang pan o biskwit. Arabit dito? Oh, nangayo ay sa ako pagpapasak pan, kape, asukal, kuan, asa na atunga sa kaliro horo na. Nag-inom o niya nagkape, nag-asukar, bahuta sa ginig. Bitaw kita gaan ano sa Pawas man to. ba? Kaon man nito wala pa ba man siya naman ako mama sa sulod. Oh. Ala ni usigi pa ni kamot naman dito wala ni mama ala siya. Naman ako mama sa sulod. Maigit. May gigkinar kita mo siya. Oh, kita mo siya. Pero pag uli gabi tanggong kita ng dakop. Sila nilang lang Daghan di ay, naadi dakop di ay. Dili abi wala hindi ako naguli ba ano? Ay pa ako naguli nga kuan. Abi naman to sila. Ano pa ba ako ato bukan mo ko dito doy. tungas ba Nya. Ako na bantayan last nga inyong istorya dito nga ana si Manang Cecil nga. Uy, bug na. Wala ka balot nga napama sa kabulakan te. Ikaw na kauna. Kamalugod siya. Gusto ka padagan? Bibiyaan ta mo kay bibiyaan kay ko ninyo. Sa ating nag-iisus ni tarong ko pa pananggid do ang akaw sing Hindi pa taarong pa pananggid. Yung biya ko nga ayos ako yung biya kay ang ayos ako. bag ipakuha. Kisa na ko sa bag kagabi eh. Ako. Oo, niya nga naman mo nadala. Ingon si Manang Nini nga. Kani man mo nagkuha o. Oy, lahi sa na siya. Ako na po ikaduha. Kay iyan mo kay Manang Nini. Ala siya nga kanang Nag-inom gani ko nga. wala Anak, ka kasama bumi, kani bumi. kani man ang baka tiyo. Kani ang baka kay iyan napakita na mo. Dapat Abahuta ka naman nga. Tubig sila. alam na siya. Naay jacket Oh, niya. panahon na to panahon ka dili gibutang. Ako nasaktan man Klaro. kay. Ya kamu ya paalam man nga. Nasaktan man siya. Asa sulit sila paingon?
O nanak ko lang kamot asa sa paingon namin. Nasaptan na nun siya. Dito ko sala gibutang og dito ko. O ginsa may pagkuha ang bag. Kanang ko Para pa. kaya na ko ang anak ko na Nalingi mas tining. Bubok sa diya. Kung nag-anak ka dito, wala ka nagkuan daw, gianak kami mo. Na kasi ito yung sa ako naghugas sa plato sa sir. Ay sala ka ko ba ko na ko ano mo yan dito. Yung nasa ba sa Ala si Manalilin nga. Di ko na iba ko. Anak ko akong lamo nga. Na ano sa nang ating bite with the. Nadilig. Ay babayad ko lunik oh mapapalit si Grabe siguro man kasi siya tinining kay. Dili kay. Oh bright siya, mas bright pa me. Kasi paano dire am sa bag daw. Sala niya kay painumin niya yung misugan. Painap sa Wala gad. magulis man sisi magula inom to. Sila, maguto sila nag-una na. Nagkaon pa ato. Hoy, dili. Wala gani nag-ala siya nga. Mag-inom ko gamay tingbi pang patulog. Inulan siya nga. Ay ako bitaw mag-inom bitaw may inom ko kanang bitaw isa kalongnik isa gini kabuan ako kay nagabi man isa ka siya tagabi isa ka. Nag-shot man siya anak ko sige tinga. Dugangi pa sib ay na isa nga. Ayo na sib kay maluoy ka gamay raman. Hala naglami man din yung inom din no. Dili kay ang naay na to sa tagay si Manong Bulong. Mm. Oh, karon palitan ako sa lungnik isa daw, isa ka kuan, litro. Na nagtagay-tagay mi, butsoy ako Manong Bulong. Ana, akong tagayan siya. Dili man siya. Niya natingano ko pagbalik ako pagsulod kay nagyon siya, nagyon masililin nga. Nagtagay man na si Sisi karon no. Okay nang haon Ay, na ni ito ato. nga ay karon lang, ha? Nagtagay man di ay ka ganina gitagayan ka na ako nagbalibad ka unya karon nagtagay di ay ka. Ano siya ang Patas, silit taran. kung wala nalaga ko pa sa magkaon man mga ako ta kanmi mga on siya. Ano wala ko ni guro ko sayang ko ni ibi. Wala ka na sa Abi mga- nagkuli na ka. Oh. Wala ka na sa plato te. Di Ha? ba naglaplanan ko ang ulit ta nito mga bata noon. Oh. Di ba drama ko yung bagay mong kuan. Na nabili na sa imong bag ti. Ano to ka mga ta pa, mga ta sulod. Nagkaon gani. Nagbutan mo palo kan mo gibutan mo yung bag. Nagtatayo naman sila mga kaon. Gihubo ni Nining diri sa akong Mula kuan. ko ba sila? Mula ko sila. Wala to ako buad di ay. Nain ko nga. Namo ko aton sa gawas. O na ko kuan sa gawas. Dili ka Di man ko nila pagawason iko nga. Dara ko cellphone ho, dara ko cellphone ho, kani importante pa ni sa akong kuan ho. O napay bago. Na ang ako plano to kay dani na ba sa bangko naman ako gibutang di. Ako plano ipaana na ko nilanglang or ikaw or si Lili na ko ipakuha. Kay nasa lagi ko sa gawas. Ang karisag nga nakuha ang di animal nga, imbes na ka-jacket noon siya, napasumari ta siya lingkod na itong bangko, daw sipit. Naalag si iting ito ng sa plato. Di ba nayaan ko iting sa kusina ko lagi anak ako siya. Siya nga lang si iting singit. Basta ka si Kuan naglalag ko ang bago. Naingon ba si Kuan nga. Agay. Ambil ang bag, ambil. Yan ang galaya ang bag noon. Isa pa niya sa diri pa niya siya pa ko sa bagay. Sugar may inom karon di ato tapuso ning inom. Naduha noon kalungnik ang di animal. Dito ba ko ba mo gabi na ko sa inyo ana. Ako kita na ako buka ni ko makitaan nga agi mga makitaan si iting agi na sa iting ko. Tutulog ko dito bangko ko ba. Kapi. Hoy, kape na ni Brian. Doy. Oh. Na napanuwayan kita kita gabi. Namingon na ato gabi ito namingon na pati katong Gabi. Ano siya gabi yung katambahay, nagtungit ito. Ano tao doy, libuha sila. Iya, libuha. Nagdula sa tungit. Bae. Oh, Di ba Siguro matigulan mo. Nga naman ko no. Away na kaya kay kwarta. Sige lang. Napildi naman siya pildihan na. Sige lang, di ko nagbayad. Nabayad siya. Ang Nagbayad. maliit na butong niya dito. Ito, nagbayad. Dili nas busy na. Kanang nas busy na. Didagan ka. Nagato ikaw niya. Dili. Umauban ako. Nas busy na tapos. Uban ka tapos. Nabay. Ha? Nabay siya gabi. Patut ikaw ako man sa batlot. Ay kana Kuan katod ba? Ikaw guban di ka? Guban ka ni Fredo? Ha? Uban sa maghuot sa abang. Simbak mo te, bato. Maghatod. Gracias sa gabi, kada ako sa 500. Gihatan ako ni Papa 200. Nagyatagan pa sa tunaw ko. Sila ka niya, punan to. Ano nga kay gusto man siya magduwa na isa nga. Wala yung Ay, kwarta. ako'y pata ng hurot na. Ay di malason dito di ay nganong yatagan man to ah. Kita Di ba nga, si Buinasan to karon? Sa 500, gata na 200. Kasi bunasan to karon. Kasi na buinasan mo to. Daog na to karon ba? Ang kapi ka? Gusto man po siya. Nakakapi ako. Ala dito ni mo. Ulit naman mi pa. Dito ni mo padulaon nga laay ka dito kuya na di si kalingaw. Kada punan ang Kapi tataron. Oh, budget ng kapi yan. Ay, tanan isa-isa ikaw pinitibla ba siya ikaw nag-inay makapi na. Ako ba to pa? Eh, pagulog-gulog dia. Isa-isa na ba? Imo pa ka man kay kuan ka. Bisbiti ko. Bisita na ikaw ba nakauna diri. Kami pala nakauna tibla kita na mo. Una in taon ko nung kay para lang ma-transfer akong Si transfer. sa kuan ba? Yang kuan. Vlog. Ang Sa simbag oh.
Ayan, mas madam buok bagong utang. Pilotan naman, Joy. Ha? Pilotan. Ah, barato ra. Basta baji ko nagutang kay barato ra da. Mahal mo na. Mahal ang utang, times 2 man ang utang. Tay, gusto. Kung laki, pero baji. Gamay naman sa sana Ah, pila mo yan, Joy? Pila mo utang, Joy? Ha? Pila mo utang? Na, 2,000 ra gani na. Ang buhok, 2,000? Ingon man siya nga, baji man ka. Di 2,000 na lang. Pero laki ka, 6,000. Nangit si kuan gid, Pala balik lang, gid. wala, Joy. Sige, magbinuan, Joy. Nasa man Oy, kapay. Sada na Inom nakabay ka ba, init Zay? ka na. Oh, inon. Ay, lusod pud asa pilion man sa niya kabalog at pangkapi na kay wakat na kape kay alas 2 kami nakakatulog. Kay kapin. Alas 2 nga, alas 12 pa mo na mauli na mo. Hala si Bakote, ina Oo, na sila. natangkong, may Wala, sila ang nag-una taon te, wala ko nagkatulog pa ko dito sa kwente, tubangan sa patay. Asa sila una? Sila man ako na ulay, wala man ulay man may. Nagdula pa ko. Nadula, bas doon, pahit. Kisa ba na, Nag-ulay pa ako sa kasabi, nag-slipper pa ako sa mga kapi dito. kamura dito naguli. Naulahi, oo. Nanguna naman ang sila, Nagbiyato ba sa Adrilis nga? kung sa ibiyaan lang, amingo na lang sila lang. Gumagawas na si ate, Dula naman yung ate, kaya una namin sa Ato pagawas ni mo, sunod na tate. Nasunod na ato pagawas na to. Pagawas ha? Pagawas na mo, sunod na ta. Kaya nabingaw naman mo, nabingaw naman mo, di ba? Oo. Nag-angat naman si Sil nga. Agay, murag, kubog naman ko. Naigawa na ni. Magawas na rin ka ato. Sunod na ta ato. Ikaw, kamo una. Oo, una tayo, una, bigamay. Pero natangko. Pero sila, may una tayo sila. Pero Di una na sila, gapon. naglaka, at unsip baka na sila. Ayun, para ka una. Nga naman. Nabiti, pag abot tayo dami. Ang dito sa dami, sa, uy, uy, uy. Agay, ito mga, sa, dakop, kaya ngit-ngit man ba? Mm. Ay, wala diya, una-una pa mo. Nag- Diba man yung dakop na dito, tagsara man yung upuan, balingwan. Tao-tao dahil sa to sila nagkuan. Kunduha. Alauna. Naglakaw dahil sila alas 11 kapin. Alauna, may nakakuha mo ito nakatanga. Na kami naglakaw hapit alas 2. Duy-duy. Natin, una-una mo. Di ba ko gagawin ko, natin mananilin ang bata Lagi ng na naman kung sa tubangan. Ako pa nagbantay sa lungon te, kaya may tao sa lungon. Bayo, kay gibantayan yung lumon. Hindi na pwede biyaan yun. O di ba nag-beauty Si Binti ako, wala ka sa kasimento na muna, ingon sa mananilin nga, tara na, ano naman palang ka na, ikaw ba yung kuha na yan, kuha na, dalang kukukot mo bang. Ato na ni-apply sa monetization ng ilahan ni. Wala, nakamonetize na dahil ka. O baji, ikongulats ko baji, ampo na baji, ampo na tadaan baji, ampo na lang. Kaya di ma, troubleshooter lang. Ay pagsabaay diha. Kay basig ma suoy hinoni karon na. Magsamay, way magsamay ah. Ano ko man ni nag Naman na kami nga itong tungat eh. Kasong, ko ikuan? nagkuan. Di pala gini siya. Ano na ba siya? Oy, Ito kabuntis oh. Dili ko Uy! ito, tungat ay Brian. Dugay na ni nakuan da. Oo, 10,000. Ay, Na, ano ka? Nay, ako oh. Te, ikaw te. Di ko. Kape. Kapit eh. Ba man nag-blow oh. Tanaw ko. Ayaw ko magbulo na sa tip, pwede na siya ikuan tida, mag-uplok tida. Kasi na nakuha natin. Pati sapatos double check tani ang. Sinay kulang. Pero ko, iba tanan, dugay ba na ko ilakuan. Aos. 2,000 naman gabi ang kuan. 10,000 yung out sa ay ano. Nga ako kay nagkamang-kamang pa. Sila baka pakamanga ko siya. Mag-live man namin ato kadit ko. Nangulin og si ate. At yun, dito ko mag-adto ko dito basta na ako damasahi. UN man Ano sa anak namin yung motor biya. Siya yung motor. Dagang kayo mong motor diha. Basta danlog di man. Nakuha ba yan ni Kuan ni Prisi. Yeah, subscribe. Aos na yung bola mo ulo na kong guro. Kasi yung masaya isa, panikaro kayo sa balag. Mag-live siya. Ato siya sila ni mananglilin. Napag mag-live, tapos mananglilin, sulod siya ato. Sa Rosel man lagi natin. Adoy man to imong gikuan. Tagtira ni ako hinahinay. Pero nangunay man. Sige lang ah. Alam, pag dali kay mga kuan, lagi maabot rin ako na punto. Agdali inunta, dili inunta kakuano. Nanginay rin doon. Kay kanisang kusog. Dali ang sa takadamag. Napilay mo daw lugar gabi doy. 500. Ako nga ito pa. Naguli din ka. 200. 500. Gundang naman sila di. Dili kay nagtulog-tulog di ako dito te. Na iyan ko gipukaw sa tanan na. Kay namingaw naman pud mo ko na. Wala sa Namingaw dugang sila. ako. Dugangi oh. Namingaw na pud ko. Ayan na ah. Namutulas ako anong kalay ngayon sa manang sisil nga. Unsa number dani doy? 09. Nako, diro di taka ko dani kay verification ko dani wala yung signal. Asa na pita signal? Kay ato na dito. Dito po tod. Ito ba na ako dugay ba na magabot? Oo, na lugar pa mag-upload da, abot da. Dito na lang nato ni-apply sa kuan. At dili sa
ikuan na to ni enter na to ni verification code dani. Aw, kuan number. Kay para Kaya abot ito, masinda na yun. Nasabot ay Brian nga pong dito. dili. Dito yung Brian nga pong dito. Uy, signal sa bukid eh. Di ba Ha? naman dito? Dito Brian dito, signal sa bukid. Sa Wala signal dali. PM? Ah, damo PM din ha. Wala. Smart. Smart ka sa Brian. Dili pa ni ma-apply guys, kay wala pa nagkuan, wala pa nag-blow ang kuan. Yahang Dato na lang paaboton. kanina lang ato karegiyon ning kuan o kaning naamag kuan nga naang step 2 verification. So ato ning ikuan unya ang Ay, mama na, step Number. 1, step 2 na lang. Yang lang pagkutan sa number. Ito man na. Kaya mo kayo daan na account, na daan yung account. Kay wala man nakuan, wala man nakuragi. Nakuragit eh. Wala nakuragi. Dito siya na-apply na. Saan niya? Si Tata, na-monetize na. Tata nga. Ay, si Juan. Lagi, ato sa ni-set up day ang verification ha. Step 2 verification oh. Kay nganong dili ni siya agka blue. Unya na lang ni dito sa kuan. Hindi na lang. Ano Yung sa makuha? Oh. Dito sa Port Gas na ay signal wala. Sige. Yan na yung tubig tayo, gasa. Ha? Sa parong na. Parang na karon. Kuan naghumok na ang kuan Joy. Karne? Karne? Ay, aman di ay, wa man ipagawas din. Nga. Ang gusto magiging na ba yun? Basta na arang yung tao. Wa man gani. Raw. Ano sa biskwit ko? Ay, naarad eh. Pachoy ka. Kuan sa verification kay para mo na naman Kay mamahaw ta guys kay na mga special visitors. Unya karon na ako'y ihatag. Na ako'y ihatag sa ila guys. Ichapon to. Ay, Brian, ichapon tong manok ko. Natay hatag ha. Mami, thank you so much for the blessing. Kay Humok naman, humok na. oh. Di ara. Ito ni ihatag. Kapit ko na. Wala, tuwa. Sa pa kay sibog sa lang. Ay ba? Kay natay ihatag. Dinis akong likod di kay para makita. Lapod, mara kapila mo. Ali dali lang. Guys, thank you so much. Imo? Ako. Imo? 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 Ay, nagkabuang man ni ah. Imo? Tinagay ko ako ka. Pagde, diha. Imo? Dali pa tataon. Ano ang pangalan? Oh, kung mga pangalan ni. Ate, pare sa kape. Ate, tahiming day ka ng happy may karong guys. Tagaami ni ate, tagaami ni ate. Ha? Patilawan ni ate ka ng happy may patilawan Isa ni pa. ate. Na may mga pangandan ni, nay tata, nay iba. Hey! Akali, tinuod kayo pangarap. Milky Way. Imo? Pangitagin lang yung ngalan. Pangape ta guys. Ato para sa kape. Thank you so much. Nanay iba na yun. Dawa ko Ha? yung mga iba mo niya. Tinuod ni. Tinuod, kanya may pangalan mo. Wala. Sige nga kon. Lilin Ay, ay, mani ah! Si ate, may kabalong bata. Sige, dawa ko siya nga. Lilin mo din yan eh. Ay, wala man di imo dani di ay. Tad di ya. Wala man di ay. Mercy. Ay, ano dito tunga talay dito. Ora ako dito tunga dito. Oh, dira Pangape imo. kita gani ka pangape. Maya, maya, manay. Ang maya-maya din na. Oh, dira. Sali, wala kami pinahuta. Di ba na makukuha? Nya karon ato sa sila hatagan dani. Yan, may ngalan na lang. May ngalan na. Ha? May uli ngalan na. Nga na ba way ngalan o dira basta dawata. Oh, dira. Ngalan na tatalawan. Dawata. Dawata. Ano pangalan? Dawata. May mote. Ipalabor na ako sa inyo. Tunga taan niya. Ayaw na. Mga ano ba ano? Hindi pa.
Bitaw guys. Madam Joy, ali sa Madam Joy di tanawon tani di isa kang Maring Inday. Kang Maring Inday. Ang kaning atong gihapon na share joy. Kang Blessing ato ning Mercy. i-share. Dahil from tapat eh. Upat sa duha tulo upat. Kani. O Joy, imuha ni Joy oh. Imuha ni ah. Happy birthday ka na. Imuha na gani ni ah. Napamay ako ada to, nara may na may ako ingani pod. Thank Na may you ako so ingani. much. Na ako ingani. Dali ako man ni ah. Ang isa akong gitilawan, duha man kabuk ako ay ingani. Ala, thank you so much mami sa blessing. Thank you so much sa naghatag ali sa among mga blessing nga mga kuan na para sa among kape karon. Lami siya kani, lami. Salamat kayo goy. Wala gid na usika lang pakanin diri kay kuan gi. Monta sa among cellphone. Ano nagmahay di kaya nga nagana din di ay. Wala dili ka gid sila ni. Kung dili di ka wari ihatag di ay, magmahay di ka. Mo na diha. Say, gansi. Saba bitaw, karon papun ka na. Kani napalapo ang mukha nung sari ah. Kani Wa nagmahay ko nung anak din ni. Tingo pa. salamat kay ani mga sa mga ani. Dili tatag di. Ha? Sa hata ni. Mayamiya. Salamat kay Maya Ate Mayami. Salamat Mayami. Dili. Dili sa bulda. Sibo. Ay sino pa ila na buhol? Kani, dato ni sa Cebu. Dato pa ato nako naging siya nga kana ang basing kunog na ko'y time unya kay datong naguli na ko gikan sa ila ni Alshel, nagdiretso naman ko kay nag-apas ko sa kuan. Di ang ilbisi dili mga abot dito. Nag-apas ko sa barko, matong wala na padala nya. Gikuan dai ni siya kanang gi-package, in siya nga i-package na lang kuno dayon. Mo ni nga gi-package. Mga bata. May na lang. Ano okay ka na sir mamata ko. Kay sir man. Ako dalo ko pag sa mga bata. Pag sila ba ni ka sila tilaw ako. Napadani kang Lilin, kang Tata, kang Mercy, kang Maring Inday. Oh, mabigat aga ka pa dito. Na? Lahi di atong lakaw, lahi pud ang kuan. Kung gihatag na ako dito karon ay gahapon di ta kakaon karon. Oh. Di mo ka pangapi karon. Hatagi si Bray ay sus giahat sa kini angay. Oh, nasira. Ano lang kinasa ganiyo? Abli kinaaho kay para makakaon siya oh. Daw kanaaho. Mga bata ito. Ha? Mga bata. Eh, tilawan be. Utap. Ano ba sa nawa lang. Nanay ako. Lang kan abli ko mo pa lang pa. Supat. Sabi di mo. Amre si Mario Doy. Mau sa bang? Ano ba ba? Bang. Mau sa? Mau ba? Lami. Ay tadwa ko ni lami yung silang lang ho. Sorry ba? Lami oh, una ko nakahuro to. Taon dito. Tayo si. Oy Brian. Tara oh. Nagsusit na. Ano na sila? Doy ho. Wala talo to ina oh. Katuman kana man katuman ho. Na mo ah. Lami po ni no. Yeah, yeah. Ha? Oh. Thank you so much. Mag-prepare mi karon sa kuan. Mahaw. Pamahaw. To naghikay na ni Brian ang kuan oh, manok. Adobo na Brian. Sige. Ito sila maluto ko dito, diba? Ha? Sila maluto ko dito. Sila maluto dito. Sabi kay maglangoy sa mantika. Lami noon. Lami naman sila maluto. Kaya maluto kayo makuan ba? Madaot. May malutoan. May masurok dito sa ilalim. Ha? Luang. Ha? Luang. Wala daw, luto. Ay, tanawan nilong ag. Bagan na sulod. Daghan nilong ag joy. Daghan kanon. Lagi nung po dagan na gani. Ang unsay daghanon ang? Daghanon kay basig makwangan. Ha? Luang na nakain. Dali na butang dadi oh. Di lagi nakwaon. Sige. Di ba di ka kabalo iba maglungan sa rice cooker? Ang luang gani ko no, ang luang ko. Sige. Sige, ako ang langan di ka ba maluto? Ang luang. Ako Sa di ka luang kasi nakapit din mga ano? Isa na nga piwan niya hutda. Bagyo kasi. Silang lang na nakabli. Basurahan mo. Nek. Palimta ko lagi. Ha? Balik din na pabalikon na ni. Kan pagay tagani. Ano sa Jay? Akan ko na palibyan na ko Balik din na ni pabalikon. Apply na mo cellphone and apply na. Ako tibudaan be. Ako tibudaan be. Sayayang man to. Sige na kay kog chatan kuhaon na niya, walang nako ihatag eh. Basta siya yung good, basta siya.
tanawat sa aron makakuan iya man nagkuan. Lami lang. Si Mana marmal nakapais manang sa. Ako to. So okay, pinangat mo ba siya? So tagaan. Bilang na tagaan. Hoy, lami. Di wala. Kani, lami. Wala bang tinawan man? Ayaw na napansin yung niya na kay bapa ni iba magupas. Mag-ana. Mao pa kita na unya. Aw. Yung slime na tinawan tanan. Agay te. Hmm? Tingugon ayo sa diili din ni. Kanos ang balik sa amin tabon ka na nang makainom ka magadto rin ta dito. Kasi gitiwat kasi pa ko palhubog. Normal naman ang Ako tanawa tiri ato sa balay lagi na Senyor Pedro. Ya kung giato sa balay baka man inuwa idaag ko inuwa to sa lupa. Ang sino si Pedro? Ito sa bukto si Senyor Pedro. Unya. alang-alangan kay ubano Wala na ko yung Ang si Senyor Pedro? Lito manok? Pak. Senyor Pedro sa manok. Nagkuan ba biba Senyor? Biba Senyor San Pedro, Pedro. biyang ingon. Senyor Pedro una. Di, Pedro, biyang pista ingon. sa San ay dito sa Purok. Santo ninyo, ang good na diha. Ay santo ninyo na. Abot siya tiya siya. Ano to ato na wag kami ato maulaw kay may amot baya. O di man nagadto dito. Na, ako siya natin pak na. So sabi na kung nag-video sa ti. Nag-inuma man iti. Sabi niya sa Oy, di, naman ko siya. Sa usay pa sa ti, si kuan naman si Duli, si kuan naman. Ito ang balot kasi hawa naman ng mura. May gali isip to siya sa ni kuan ting, nay isip to sa iya, pauwi na lang siya, gihatod na lang siya kay. Uy, nahubog ka ba? Nahubog beray wa man gud no. Gipahakot ka ni kuan ani, unsa to ni kuan niya, nay Jerome. kay Di, kay mo uli naman ko. Ingon May si- uli ka nga nag Tama na. Tini pa nay, mahot diyan ta sa iyo si pak. Pag di na pak si kuan. Dili, oy. Di ako enjoy man to. Duli ano ya Duli? Ah, sa si Duli daw daw. Lingaw-lingaw gani kay Lingaw Santo gani. ninyo. Si Uncle enjoy man sa Sinulog. Joy. Sinulog ko siya, guys. Sa Katao man pag-uli. nag-upload siya. Unsa imong upload? Pwede nga mabuha? Unsa to an hubog? Bubo pa niya. Nawag ina, na-upload nimo nga. Nag-adto ko ina di ba pabay nakita sa iba katulad naman niya nagkaon ka nga. Sa atin na kay mong bari at nining no katong dito ka nagkaon ka kun mo man upload na Kung imong ba kaya ang post kay Oh, tanawa. nagulat si Iba pag ando wala siya pag tanaw. nahubog Ama si Iba na rin. Oh. Ay, dili si Luloy to nag-upload ba? Oh, tanawa Di, niya. Na ako birthday na Uncle 3 seconds Enjoy. lang, 3 seconds. Tanawa para di ara Birthday ba na ko enjoy sa nga Joy? Ayaw sa pag-uli kay magkuan ko sa kanabit tong puti ka to mag-inom mo na to. Tanawa ba? Ah, kuan nga nang the bar. Oh, the bar. Ingko na daw JSM. di. Oh, daw di kung kay kana ang kuan mga inig kagabi ako ra sa nga dili magpatod ta mo ra ba sa mga parenti ra matatanan talagsal kita kaganhi ni. Daw be dito sayaw-sayaw si Uncle Enjoy yes. Sinulog man. Sinulog man sa Sinulog. ninyo. Unya kay gibinuangan pud ko ay kani mo yate kagawad hala nagsabot og lukso-lukso na pud eh. Unsa man nag-upload ni Badzi nga wa man nagkalimaong nahubog man siguro na iyang upload. Di si Luloy siguro na. Nawala din mo gitan-aw di ay. Ha? Wala ni mo gitan-aw. Unsa pagtan-aw na ko anhar mo makatan-aw. Sa mura ray pinaka minuto lang lagi. Buutan si Brian guys kay siya nagkuan sa. Naway hait. Kani Brian no kay hait nabuang. Hait na? Mubasad. I think Nag-ice pa manggod na ada. kada siya Mayroon Iwaw ang kay nag-ice. Ay, mo anhi ko kay kabaw ko. Namay ko na ni Brian panakot pod. Ako talaga nagawang kasi ginagkuan siya yan na Abi na udugay ni mo na transfer. Kay nang nga naglakaw ato sa Cebu ato buli waton may gina siya. Ang imo siya yang ato na i-transfer man ang day. Ayo lagi pagbot-buot kay basi makuragi na. Gani Gani agi ni babot-bot. Ginadlok mo sa kunan niyo. Ayo pagbot-buot. Mag-una sila. Pare sa imo nga buot ka nga Oo. ang inuna nga ti i-apply na ni nga ko ati. I-apply na ni. Daw talaga imo to apply. Ay mo kay na nga. Ano mo dili ka tulay para ni mas libutin. Wala man dili man ako makuha ko hours ka mga iba raman. Nakabalik ka ba? picture siya. Iko akabua ba digi 2,000 pamli kapin ang iyang watch hour unya ka i-apply. Gisento ka sa imo ang kuan. Oh. Ano man siya nga ano? Ingo man siya. Ano mo dili ka tulay apply? Atro nang i-apply to inyong monetization inyong cellphone. Ito dili man ako ka mga iba ra ba yung dako ra ba iba hours din ako. Wala pa tiyo. Ako picturean para mutuo siya. Na 3 pa kapin na 1,000 ay 3,100 kapin ba? Apil ako 3,000 pag yapon ko to. Sila? 3,000 Hapit na. Paspasan mo na Joy kay ang subscriber nimo. lagi. Ato kunya Asa ba nimo kuan? I-video ka to si Brian to na Jesus Ginoo ko kaniya nagkauna naman sa niag. I-video ka to si Brian dadto kasi may Pabusog luto. ng buntis so kay busog na daan. Buyag, Ikaw, buyag, buyag, Para buyag. na i-video. Pagsipat-sipat na din kay Brian kay. Wala gyud kay sildo. Lami gini kay collab ni ate ba.
suka lang na. Imo naman ang gano'n kay. Serious kayo, sunod nagkasuko. Focus ang kamera dito sa kang Brian. Na tanawa guys oh, tanawa gabugdo. Kaon mo kaon. Gabugdo kay gunahon kaon. Basta kaon lagi dai na desturbo ha. Kunawa. Ilan sa kape? Taga ko naman ang lilin sa kuwan ka ng ano to? Anmam. Taga gabi lagi inom. Nanti sada akong kwarto te. Ha? Sada akong kwarto. Ikuan na ni kuan. Sada akong kwarto te. Nanay hade peste. Guarded ko sa ko ano. Apa ito sa gawas? Wala na. Ato ra. Sa libong mo lang. Ba't di na malili? Di makisalibo ang good. Di gid aglilion gid kuno mo. Ako tinapin. Ako tina ingo nga aglilion. Di mo. Ang sila. Kakakawala mo tayo dito kay kaya. Dapat ako sa pagli ko. Ha? Lain panglili basin sa kani ag unayon ra ka. Kita ka? Ang pangingin na sa ako. Si Mario ang nagluto sa kuan karning manok kay ngayon silang law si iba nga si Mario paluto kay lami kuno siya magluto. Naglangoy sa mantika sabaw-sabaw. Dugangin na ah. Kuan na ah kanaang para sa kuan to siya guys. Sudan bahog sa iring daw iro. Ali na mo. Ay may pag dito ta magkaon oh. Dito ta gawas kaon ta. Hoy. Diyan ta gawas kaon. Ha? Pangakuto na to. Sige. Hakuta. Ako ta tinang. Dito rami magkaon sa gawas. Naa. Tutoy. Ate tutoy namo. Pila ka ba kimong ginuto na? Pila ka buok? 5. Sige na. Dala na kuan ka rice cooker dito ka. Kuha ta sa kuan. Tubig. Masakit sa dibdib. Kuan niyo. Sanina dayon. Ay bo ang pamahaw ang igang ko bitaw. Di pa na maghubag karon ng panhot. Naahon ta lang ng panhot ug mag tukar ng panhot. Ito siguro kag diretso ga epekto ng panhot. Kumahaw na ta guys kay imail sa atong sudan. Tuy. Kumahaw. Sige na. Pagpri doy. Pagpri. Pagpri na. Oh. Kira ba yan? Ay, sirun. Mamahaw na mi guys. Mga oras na tayo guys, mag-anto ta. Hindi mo na itong mga kuno. Amen. Tao na ha. Taon na. Ako na, sige, para sa na. Lako. Ang purabi ko magnapos sa April. Nag-amin Dungo na mga uga, magdungo. Oo. Pasalamat ka sa ginoo ba? Dungo. Ayun na pagbuot niya. Doy, kimo na. Magkampo ka rin ka, pasalamat naman Isa kong kutsara. Pasalamat naman sa ginoo. Ayun na yan. Abay ko lang. Nakahira ako, abi. Bahaw ako ang. Dala, Sarah. Brian. Brian, sagi atak-atak. Edit. Nag-edit lagi. Totoy, agkuansag ka. Hindi na kung kasi ang gusto na bahala sa niya. Tukar yung sakit. Tukar mo yung tipos. Dulas ako. Sari ko dia na video. Sino sa pun? Sari atak-atak. Nganog atak. Uy, ate, nag-order na ko ka sa mga bracelet na bata dahil? Ha? Bracelet? Inanak daw ko na, nag-order na ka? Kasi ingon. Chin-chin. Nag-order sa? Bracelet. Ano ka nag-order? Sa iya ha. Ako? Oh. Kano sa? Nandito daw ka. Wala oy. 25. Ayun sa tuloy. Ito na dito. Abot na. 25,000? 25 pesos. Buhat. Buo naman ni silang. Nag-abot na kasi kuhan si Happy ka rin na. Ingon ako nung kakatong dito ta nga. Last nga nag... Makang ate, bi ani matulog ka buok. Ko tuloy, i-order isang... Oh, ko nga. Pag sure, oy. Sa ingon man siya makanagit. Abi, ano nga na-order At siya. pangayo ko sa tulo ka buok katong ana ra ba tibugon. Nagibuhatan ka inanaw.
Kay ikuan ako ibita dako dito sa kuan Aritis. Sa ituro daw ko ng imuha. Kumana mi kaon guys. O nabusog kay ba wala? Busog kayo. Mubasad. Ikaw lang, wala na siguro silang lang nabusog. Ay, wapas lang nabusog. Taysa pa kay nako ihatag lang kay wa pa man nabusog di ay guys. Unsa ang magunis siya nga? Silang lang dako na siya kaon. Mao nang kinahanglan nga ato gina siyang busugon og maayo. Kay para isog kaayo ba? Kay si Brian ihara mag kuan-kuanon. Ihara mag kuan-kuanon si Brian. So karon nato ni pakaon ni lang. Dia. So karon ato ni ipakaon ni lang tanan kay para busog. Titoy, kadot lang titoy. Hala, gitakloban nimo ang giluto nga kuan Chiwen. Sudan. Kaliguan mo ni si Piolo karon. Dara. Gato pa tayo lang Ha? Dennis. Lami kayo. Agang Gabriel makuha na. Agaga Gabriel. Ang iba akong jabrihan. Iba na naman. Ibaw. Ang imo lagi ha. May ringan ang ngalan. Ano sa bilang kay gahaman lang. Ay, siya, kasi magpapas ba siya? Tilawar, magpapas ba siya? Gisulod ba sa rep? Ate, magpapas sa rep, ate. Ha? Ay, magpapas sa rep. Dili. Oh. So kasi dato nang kay ko. Lami. Ay nabis wala lang. Lami dili. Dessert. Oh, sige na. Kaon na dito. Ha? Ayaw, kaon pa. Para, busog. Sige. Sungit. Na. Awaya ko na si Bayan. Amal nila, tinamata ni Bayan. Kaya silang lang guys. Liwat ni siya sa among ayaan nga isog. Ha? Isog unya. Hambugira pud sad ni usahay. Ko ginambuli ato sa. Oh, ya. Bulaos. Kaya lo nang ko bulaos sige ta kaon. Oh. Daw baga sa nignaong. Pagpadi alam mo nga. Dahila. Kudukuro ng mga. Tawa ko pagida. Ha? Gawa mo pagida. Mo nang Brian kung unsay kuan ayo na pagpaningala. Kay kani siya Monggol. Ate sa ko ah. Awayaon man yes Brian. Ay pag-awayaan na si Brian kay ang atak-atak natural na ng atak-atak. Mas dili ang atak-atak na gay naa. Say ang atak-atak na say og si Bintoy. Unsa lang pag tigog sa motor lumba sa lihok. Oy, si Didi Oy, ganito magabasa. dapat imo oy tesa pa dapat ang imong kuanon sa atak-atak kana mga estudyante. Kana estudyante ba na? Di naman estudyante. Oy, si Didi ba? Didi ba ka? Dili ako kasi Inday. yan Oh. ko din. Kakatak-katak mo ganito paggabas. Gan. Ayo, kasi dungdung ba? Ipagso na dungdong. Sila ra istorya guys ha, dili ako. Na, master po siya atak-atak. Oh. Master po siya atak-atak. Ang nakala tong nawala ang cellphone. Te, nawala ang cellphone siya nga. Ana po si Manong Rene sa tablang atak-atak. Kato nawala ang cellphone ba? Nawala ito, Jasmine na to. Nahulo siya. Undang kina imong atak-atak siya. Asa ni yati sayang kayo. Lami. Nagdita po kasi ta kaon na. Hindi na magniwang. Busog na guys. Oh, thank you so much. Ay pila ka ito na pili duha no? Duha na lang ka itoy. Bye. Bye. Buntag.